Nagsaya pa ko greenhouse yung bil yung bayaw. Ah, Ay, mo gito nagchat si Michelin nga mao na. Hayag na mi nakaabot diri. Chat nga. Siya buntag na may nakauli te kay nahadlok ko sa kuan dito mi nakatog sa akong manghod. Nduta dito eh, tagbong sigpangguroy ini tilag dati kapoy kayo. Ah. Wa jud taon may kalaag. Nindot kay ngarong magsigpinyagit ang mga bata kay Tanaw gana ko sa Priswil hospital, niyo. natuog pa ron sila eh. Ang Priswil ba? Ikaw ginahigahig may abot. Oh, na day piswil di ay. Grabe pinyagit sa manakay. Kay ni gana ba? Pura bayag mo. Alsay mo tinai. Nay uban ana mo Kauyab kuya pa pa. na sa unang preswel. Bata. Kamu sugot, Jackson ti ka. Ay, sugot. Ah, Ja. pag sugot pa, ah, Jackson, buang kauyab na ta. Ah, sige, maghanyo ko libre, testurin. Mao. Libre ako ba? Ah, sige, tanwa. O, libre ako. Ah, sige. Ah, Kuya mo laba eh. pag os-os sa preswel, ah, unang istorya kay murag habo ang tinae. Ah, Burit guyabag yun. Panguyaban ni ang sugot. Ah, di ka masugot, Jackson ti karon. Ah, sige, sugot na ko, oy. Ah, Jackos. Buang mga pas mga, buang uyab na ta. Ano nga po ka di? Magbilar na po ka di. Kamu ni hapon, si. Teka lang ron. Ito niya pa. Sige ra kag bilar-bilar. Bilamos ang sudan. Ah, kalami silang sudan og ginams. Tik-tik ang gitimo kapoy. Sweet ginams. Pagngit mo labang ko panggan. Gwapo man ang Hindi wa na kalaba kay nag kalinto. gwapo man ang tiktik. Nami ang tikitik. Lami tikitik ay. Nami itong Ah, akong manghod nga gwapo oh. Diyan yung atas sikis. Akong manghod nga gwapo oh. Lang sa ara sa lang saan ni pag-abri eh. Ako pong ang naon ra. Examine po rin ako siya. Dugay man gid langan na niya. Naon ra. Pag na. Nyir dali na kagnitin na nyir ang giana. Wala pa siya pagkadit. Ingko, di man na mo siga di kay wa man natunong sa dagat. Pagkatunong man sa Kaya, dagat. ko, siga. Pag siga pa, pwede po niya. Wala na kita istorya. Apa di dyan, hayang noon. Grabe po siya. Nagkatuwaan lang. Kay muli naman kong mapuhon. Mao to amon drama. Balik-balik mga bukid. Ito drama drama. Bukid. Ah, si Dudong na ito. Balik-balik mo ha, mga taga-bukid. Itong nagkuhan mo ban ba? Ah. Muot noong Dudong ay sus. Pagkahuman, grabing dagan, nagkapakong og simbot-bot. Ah, Naghilakay. Ay, sakit kay ito, kay kusog kay pagkadagan. Ngano man ning wa pa man ni kan-ah. Naon taon taman Unsa niya. man day na? Di makaya. Di makaya. Unsa man ni? Di makaya. Unsa man ni makauna? Di makaya nga. Lami kay ni ba? Bye-bye. Thank you for watching. Abi na ko wa ka nag-video ti kay pananaw na ko diha imong gikuan kay murag sapatusan.